Na, hi. Hi, Missy. Yeah, good evening. Na, hi, good evening. Kuha akong chinilas dito, pikas dito. Lakaw. Ito, pikas pultahan ni Ate Iching. Kuha akong chinilas. Okay. Ako sa mga spating na nagkiat. Ako nakalok. Wak na. Wak na. Narabay mga bato ra ba? Labi mo dagan-dagan kasi to sakyanan. Slippers na ko ba to pikas? Naa lagi. Promise na lagaw. Naa manggod. Sige soye balik ka nasa pultahan ni Ate Iching. Asa man di ay wala man dire. Naa lagi. Sige gyud hait ra ba kay mga bato. Gigid magkiat. Kiat sila sa gabi na. Una lagi ko na sa panay. Yang ating palabi lagi mo kay natalinis ka ng bato. Kiat sa gabi na. Wala ra ba? Uy, kawawa gilupig sa bata oy. Ni nandupig. Bi kuasa kong slippers bi. Na dito pikas bi. Ay, laban. Na. Slippers ni Ate ba na pikas. Sige na. Nahay. Kisay nga ni mo? Kisay nga ni mo? Ikaw? Ikaw? Kisay nga ni mo? Missy. Asa man si Saysay? Asa? Si Mariela? Asa si Mariela? Silok? Nagdagan-dagan sila? Ikaw ka mo apel? Apel ka? Kuasa akong slippers dito. Ha? Please. Sige ka. Kuha siya sa akong slippers. Sige na. O, nasa pultahan, be. Napultahan ni Ate. Ano. Sige na. Nalagi. Wa man ka mo lahos. Lingaw siya katubang sa camera. Ngit-ngit na dari. Wa na, dadagma na po. Tawad. Sige ye, matagak gani kaye. Bongi gid mo ron. Side right, gusto. Ngit-ngit na. Tire na lang ko ito kay gabiin. Lain kaya akong tingog kay ubo pa dyan ko. Bye-bye.